Samtang Ilibkas na ang suspensyon sa kadaghanan sa mga barko gikan dinhi sa Sugbo nga gipanggaid tungod sa giisa nga public storm signal. Apan may mga biyahe nga dali nang fully book tungod sa kadaghan nga mga pasahero nga na-stranded. Ano ang report ni Nico Sirino? Taas ang linya sa mga pasahero sa pier area kaganiha. Gidagsa ang mga ticketing office sa lain-laing shipping companies sa mga pasahero nga gusto na nga mobiyahe. Human sa pag-isa sa signal number 1 sa Sugbo ug Kabisayan, gipugngan ang paglarga sa mga barko. Apan sa pagbalik na sa biyahe sa uban nga rota, nagsugwak ang mga pasahero. Mao nga dunay mga biyahe nga dali nga na fully book. Mapasalamaton ang mga pasahero nga nakabiyahe na gyud sila human ma stranded. Alisod kay Zeroy, kay kuhan ka ng katulgan. Kuhan ka ng katulgan. Ay, kanatulog ka Ngita alaga, maplastar. Oh, we booked yesterday for 7:05, so they put us on the first boat also. So what time are you finally leaving? Is your trip? Have you... I don't know if we can catch the 11 o'clock here, or if not, it's 1:30 to Ormoc there. Gusto na nga namin umuwi, katulad kayong 7 a.m. nandito na kami. Dapat makapunta na kami ng Ormoc para makasakay kami ng bus papuntang Manila. Nakakuha ka ng ticket mo? Hindi pa. Andun nakapila. Ang haba ng pila namin. Yung mister ko nakapila dito. Hangtod kaganihang udto nakalarga na ang padung sa Bohol ug sa uban nga probinsya. Ang biyahe paingon sa Ormoc City ang wala pa natugtan kaganihang udto. Apan mipila ng daan ang mga pasahero kay ug dunay clearance gikan sa Coast Guard, mulukat gilayon sila og ticket. Nico Sirino, Balitang Bisdak.